Unsa? Unsay mabdos ka, Irene? Ha? O kini, mao ni amahan, ha? Unsa ra masakay trabaho aning tawhana? Boy? Kargador? O basig basurero ni? Bisag unsa pa'y trabaho niya, ma. Wa ko'y lapot. Ang importante nga mahal na ko si Gary, ma. Unya ka ng pagmahal nga imong giingunak. Mabusog mo, ana, ha? Di man sana ako masagdan si Irene, tita, tito. Ayaw pagtita o pagtito na mo. Kay dili may makadawat ni mo. Nahibaw mi nga dili ni mo pasagdan ang among anak. Oo, makakaon siguro mo og katulo sa usa ka adlaw. Pero ang pagutana, anadra ba kay niglami nga pagkaon ang akong anak? Hayahay nga kinabuhi o makuha ang tanan niyang gusto. Makahatag ka kaniya sa tanan? Ha? Maningkamot ko, sir. Buhaton ako ang tanan para ni Irene. Di ko masugot. Pagbuwag mo, ha? Pagbuwag yun mo! Unsa? Makigbuwag ka na ako, Gary? Dako kay supak yung ginikanan ako. Mahal. Dili ta magmalinaw na ani. Pasalamat gayud taron kay nakaikyas pa ka. Pero sure ko nga bantayan na unya na sa imong ginikanan ang imong mga lihok. Aron di ka na makakikita nako. No. Dili ko masugot. Mahal. Kung mahimo, makigtaban ko nimo. Sigurado ka? Oo, mahal. Kung gikinahanglan nga magpalayo tayo ng dapita para lang dili na sila makasamok nato, buhato nato. Kung hugot na gid imong desisyon, sige. Mga ikog tabang sa akong uyuan. Mag-abot ako ba sa pier? 6 sa gabi. Pier? Oh, Asa man dita? Maayo kay nakulahon na ka sa Cebu dong. o tiyo. Naibaw ko nga ikaw may makatabang na ko din eh. Mong ikaw giday ng akong gitawgan. O gusto ko nga magsugod og bagong kinabuhi din uban ni Irene tiyo. Ayaw ka bala ka dong. Pasundon ti ka og trabaho din eh. Daghan ko umaka. Ikaw di ang pag-umangko ni Noy Greg. O sir, Ako may manager din eh. Pero gusto na ko nga mag-sir lang ka na ako kung niyata sa opisina. Kung sa gawas, Rexon lang itawag na ako, okay? okay sir. Salamat. Pero may kog man sa sir eh. Ay sus. Kaedad naman ganit ha? Gawas sa trabahoan, amigo na ta, okay? Okay sir. Usbo na ko. Salamat sir. Nakatiming ka umayong manager, mahal. Lagi mahal. Murag sortion kita din eh. Gary? Mahal. Manawag ko balik ni mo ha. Niyan ang manager. I love you. Yes sir. Gwapa siguro kayo kag-asawa, no? Kay murag pinangga man kay ka. Well, anyway, since bago mo ka din eh, mag-night out ha. Ha? Uy sir, wa pa mong kuy kwarta para sa ingon anak sir. No, ay kabala ka. Akong treat. Mahog na nasad siya o welcome party para nimo. O sa man, game? Di mo trabaho pero naglaag-laag naman ka. Nakainom ka pa gyud. Sorry kay mahala. May kong balibad gud ug usa pasad. Kinahanglan nga sabayan ako sila. Bago pabaya ko. O, sige. Basta dili lang permihon, ha? Oo, sige. Sige, mahal. Unsa? Di ka mo uban makik-party tungod lang kay di mo sugot si Aileen? Oo, sir. Mabdos man gud. Di ko ganahan nga biyaan siya, sir. Nga, masuko sad niya siya kung uman sa trabaho, maglaglaag pa ko. Kung ingnon ti ka nga bayaran ti ka para may badakang kwarta ini ulit. Ha? That news was brought to you by
day ni sugot ka. Naman ko. Maayo na lang sagay, naka-extra man sag ko. Kadako na sa 3,000 Dako na kaining tabang na to, mahal. Maong sabayan gyud ako si Rexon. Mausad. Sige, mahal. Para raman sa din nato imong gibuhat ba? Ug sa pasad, pila na lang kabuan mga anak nako. Nagkinahanglan kayo tag kwarta, mahal. Mahal, sakit na kayo nga kuntian. Ha? Mga anak tatigali ko. Dali, dadon ti ka sa ospital. Kinahanglan nga isi mong wife, sir. Oh, Kaya gikwenta sa bata ang iyang pusod. O nagkinahanglan kag dako-dako nga kantidad ini. sige dok. Buhata ang tanan nga makaayos akong asawa ug sa akong anak. Ako na'y bahala nga mangitag paagi nga makakita kog pambayad. Mao ba? CSDI si Irene? Orikson, ug nagkinahanglan gid kay kog dako kayong kwarta ni nga mahuwa man ako. Ug uwaw sa kayoy kay dako na kay kag natabang namo. Pero wa gid ko laing maduulan. Rikson, ikaw ra gyud. Wala problema na ko, Gary. Sige, pila may mong umon. Hay anak, nagkita na kita. Salamat kayo, mahal, ha. Gipangitaan kini mong paagi nga mabayaran ang atong bill din sa ospital. Og salamat sa day ni Rickson. Dako na kayo tagutang kapuputo niya. Sige lang. Kung maka-luwag-luwag na ganit ato siyang imbitaron sa bahay. Gusto na ko nga magkaila na unya mo sa personal ni Sir Rickson. Salamat dahil sa invitation, ha? Kami mo'y angay magpasalamat ni mo, Sir Rickson. Dako kay kag natabang na mo. Salamat kit kaayo. Ay kabala ka, mangitagi ko paagi nga makabayad ako nimo. Sus, di ka dali-dali ba, Gary? Andam gid ko nga mutabang sa mga tao nga nagkinahanglan. Basta na lang ko ikatabang. Today, nakoy da nga imnunon. Okay ra nimo Irene nga makikiinom ko ni Gary? Sure. Why problema. Pero, basig dali ra kayo na maigo ron. Wara ba na tarong nga pahuway? Sus, baya, kaya ra gid ako na mahal. Ay kabala ka na ako. Kasakit sa ko. Nasobraan magugas inom gabi eh. Daan pagid lagi ko nga dali kay kang mahupok. Kinsa may nagdaan ako din sa kwarto. Oh, si Rickson, nakauli ra? Oh. Siya may nagtabang nako sa pagdani mo din sa kwarto. Oh, mahal? Nga naman ka? Sa may problema? Wa. Sige na. Bangon na diha aron makakaon ka na. Pasensya gi kay sira, nakatuog ko atong nag-inom tada. Wala problema, Gary. Pagkatuog ni mo, ni pauli na sa dayon ko. Og, abin mo, nag-enjoy sa gid ko atong gabi una. Salamat kayo si mong asawa, ha?
Today, natay team building. Karong weekend. Panang hinadaan kay adto ta sa South. Mag-overnight ta dito. Sige, sir. Dili ko musugot. Ha? Nga naman, mahal. Trabaho man na. Bisa na. Kung mahimo gani, undang na diha og pangita og laing trabaho. Ha? Nga naman. Mahal, unsa day problema day? Abi mo nakabantay gyud ko ni Buda. Sukad atong gabi una. Murag naa kay gyunahuna. Unsa man na? Nabay nahitabo ninyo ni Erickson? Gari na hibaw kag unsay giris na kusong kinabuhi para nimo ha. Unya pasangin lang ako ni ingon ana. Siguro alang gyud nga nagsulti kas tinod. Kay di gyud ta mo mapasaylo kung gibuang ra ko ninyo. Sir, pwede mo na bigyan sa room dyan. Dukta ang kayo Oh. Duka or hubog? Sige, sige. No problem. Ikaw, Gary. Laim sa kayo pasagdan ti ka din sir. Ubanan ti ka. Ubog na ra ba ka? Oh. Adili, oy. Ubugod town. Gary. Uy, nganong imong gikumot akong paa. Wabagid ka makasabot, Oh, Sa tanang kaayo nga akong gibuhat nimo. Gihatag na ko nimong tanan. Wa pagid ka makasabot, ana. usik. Ay kog ingnang nga Bayot ko. Bayot ko, Gary. usik. Huwag na ko ko gusto nimo. Ako na lang kabi. Boy, ikot! Ah! Ay, pagdola ko ah! Maunay na hitabo ninyo dito. O mahal, ug sorry kaya. Nga gidudahan ti ka. Nahibaon ako nga bayot siya, mahal. Kay katong nahupog ka. Hubog man sa siya. Oh, Og na-slide siya nga nakagusto siya nimo. Maong niingon ko nga kung mahimo palayo lang niya. sorry kay mahal. Ay kabala ka. Akong hinay. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanuan, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania, Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantun sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw.